Puya, uy. Asa naman tong Loy adere? Wala man. Tama niya akong darahan. Makakwarta ko ani, nakwatsa ko. Daghan pagi kog babae nga biktima. Laag kog Digos, Davao, abot kog Manila, abot kog laing lugar. Laag ko. Hasta kay tamnan ko ni Loy ani. Ay, magkwarta lagi ko ani. Dili oh. Yung area ni oh. Kana oh, kana. Dako na kay nag matamnan dia. Si Ashley, bahala siya. Di seryoso ko niya, di na ako to sala. Binuang raman to ako ang anong seryosohon man daw ko niya nga. Wa man to na ako siya giseryoso in taon, oy. Pila ra gud tong libera. Pipsi ra, duha ka magaon, seryoso na kay siya ato. Bahala siya. Basta ako magkakwarta ko, laag yun ko. Di na udang giingon ng mga buntis ka? Oo, buntis ko. Pagsulisod sa panahon ng pabuntis pa jud ka sa mga kwarta. Nakapon naman ako na ibalaan Kita niya. may amhan na. Tuan, sige bird. Mga tulo na kabulan. Asa man sige batrod? Na sila. Eh, wala pa siya kabalo ba? Ngayon ani, nabuntis ko niya. Kausa ba ibalaan nimo di ay? Gahapon gani, kay nagkuan ko gahapon. Naon saan man to na? But ani, tuan eh. Tara, natutun ako siya sa daruan ba? Dito ako karon. Tuwa ra jud to kay dito ra ko nagtrabaho tra. Ah! Huh! Ah! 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 Kamot ko! Give her to. Gibert, Oh, naalig ka! Gibert. Kabalo na ba ka sa problema nako? Natay problema duha ba? Yan ko kabalo, nga naman day. Pre, tang tarongan ang magsuon ba kasing kahya ba ikaw pinaisala man ikaw tumaning ka ha. Unsa man day na mga unsa man? Dili ni binuang ako ang istorya ba? Seryoso jud kay niya akong problema ba? Unsa gani imo problema? Basta na ako'y problema lagi. Di ba human naman ta, bulag man ta? Unsa man ang problema di ay ha? Pangbayad sa utang, pangonsumo, pang boarding house? Unsa man na? Nga mga bayaran nimo sa card nimo? Unsa man na? Unsa man ang mga problema na? Gibert, wala pa ka kabalo nga. Ikaw ang amahan sa akong gisabak karon. Wala gid ko kabalo. Unsa wala may nahitabo. Ngano di ay? Buntis ko ba? Alam nga mag-unsaon ako ni akong ipalaglag ni. Sala kay na ba? Unsa pagtarong man diha? Bis ka? Ko katuwa na. Ano? Noon sa man ka nganong nabu? Ba? Unsaon man ako ni? Naana naman ni ano nga magipakuha na ko ni. Dako kay nga sala ba? Anong makakuan man ko nga ako ana? Di ba before ta nagbulag wala may nahitabo sa tuwa. Alam mo kung saan ako ni nga tanan Basig dili na ako ayaw ko kuan ko ana. pag-uba na to. Grabe kay kakuha na to niya karon nga na ani na ko napuntit. Inanion ako nimo dili na ko nimo panagutan. Saan na ko ni? Ano? Ako adyo na sure ka? Alam mo kung kog dili nga kita may naguban. Bahala ka diha, dili na ako. Kabalo ko nga walay nahitabo sa tuwa. Ay ko pasangin li ana, nagugmad ko diri nya, buntis-buntis ka. Bahala ka. Ako ni alam magipakuha na ko ni dako kay ning sila. Ikaw mo sugot na ako ana. Ipa-scan ko na, tanaw na ko kakuha ba ng naong ana. Break ba? Saan man ako ni? Kasi unsaon man ako, ni nga wala man ko'y sala nimo. Di ba bulag naman ta, tapos pag bulag na to, report nga wala pa ta nagbulag, wala may nahitabo sa tuwa. Anong Inana nakakasayon karon mo balibad. Kay ngano kay naana. ay kung kuan na ko ana kay Kuan na sa problema una, ko bitaw nga. unsay kuan na ko ana akong uma. Ano bitaw nga naguyab-uyab maayo pa kay nya karon nga nagkain problema na inanaon ako nimo. Sige, Isa may pagkuanan ako ani nga Sige, wala sige. na koy ginikanan. Duha na lang mi sa akong igsoon. paminaw ba, paminaw. Ha? Kanang imong gidala karon, mugasto ko ana, ipatanaw ko na ang akong lang gastohon, ang pagpatanaw lang, ha? Kay basig dili na ako dako kay ko gasto, di ko masagot. Di ko masagot. Ano mo? Wait ba nya saan man ako ni? Kadaghan imong lalaki nga gidala-dala tapos Sa kadagag lalaki. pangonsulta sa imong mga uyab sa una. Ngano ako? Ana magipaangkon ako sa ilaha nga dili man na ilaha. Oy, ay ko kinga na ha, daghan kay kag mga uyab ba? Before ta nag-uyab, daghan pa kay kag uyab. Pasaylo ako unsa masulti na ako sa imong isuon brad ha. Panagutin na na Brad kay hindi nang panagutan Brad. Brad, pasaylo ako brad. Dito Brad. Ashley, ha? Brad, Unsa man day ka Gibert oy? dili mo. Sa tinuod lang giingnan na biya ka ha. Nga ako dili gid ko maseryoso sa imo ha. Ngano magukod-ukod manggod ka sa kuha? Inana man ang gugmagod pangita ta kay gilab ta kanya karon na inani ko inaniyon ako Ang nimo. gugmagugmahon nimo nga. Giingnan ta bitaw ka sa una nga ayaw na kog gukod-dukod ha.
Kanong di man ta kagukuron gani no, nganong saon ako ni akong gidala. Para Pepsi lang, magugudukod na kasakuan, ha? Katupang ni Aging, usa pa tong tuiga, 2011, giingnan natin ka, ni chat ko sa imo ha, giingnan natin ka personal, nga ayaw ko kay, dili kay ko seryoso sa imo ha, ug dili ikaw ang babae nga akong ipangita, giingnan natin ka, nakadungog na kaana, anong gahi magkag-ulo nga, mugukod-dukod di ka sa kuha. Kahit pre ba? Pre, sa tino, pre, sa tino, pasaylo ako pre, Ano ba? ha? Dili bang gud ka ako sa bata nga dili ako ah. Pasaylo ako pre. Ay nagsingkay pre, basi makuhaan no na. Pasaylo ako pre, pasaylo agid ko kay. Ay basi mo isto ni pananaw na corona. Dili gyud ko managot ana. Mugasto lang ko ana, patanaw sa bata. Pero pag unsay may tabo, pag dili na ako, dili gyud ko. Dili ka ang babae nga ipangita. Kaya ito kasi mo. Wa ano ng bata ron. Problema kay na ba? Sa man ka oy, inanao naman lang kunimo karon. Kapila naman gud ti kagiingnan dahil mong kag-ulo nga ayaw ko ba? Ayaw na ko bukod-dukuda, ayaw na sa kuha, ayaw na sa kuha, ayaw na sa kuha. Makaingon lang kana kung baylo ta be kung ikaw ako be. Pwede dai ko mabuntes di man. Malangitan naman gud no, magkuan man nimo imong pura magagkuan diha, may naniuna ko nimo karon. Kay ngano kay nana kay lain? Asle, Sa man gibert. sunod Lunes ipatanaw ta na, ha? Patanaw ta na kung ako aba na, Sigurado ha? ka sige. Sugot ko. Kaysa tinuod lang, surlihan kay tinuod ha. Wala ti kagihugma. Unay tinuod. Mo na Kasabot ka, wala? lang ingon karon, Ha? mo na lang na imong ingon. Wala ti kagihugma. Sig. Ito lang, ha? Ako mapikon don tanawa ron ha. Ay tudlo-tudlo ba? Salo ka, pre. Yan ha. Nagdugay na ko naglagot nimo ba? Oh, Tarong ako pre ha, maunsa gini ron abantan nito ron tanawa ron ha. bisag ikaw naman sa kuha pag dili nimo sure nga imo ana, dili gid ka mo angkon ana. Tawata. Pag hilom lang pre kay di ko kapugong ron ha. Nga naman di ay og di ka kapugong ha. Nga naman di ay. Ha? Unsa man di ay? Unsa may buot pasabot nimo di ay ha? Murag na jud maligid sa Ha? bakilid jud ani jud. Kinsa may maligid sa tuwa? Basig ikaw tingali maligid sa tuwa. Ay. Ha? Ikaw. Wala ka ta naghuman, dili na ako ah. Unya. Unsa man? Unsa man na? Ang tanawa? Naunsa ka? Sakit ka akong tiyan. Panuhot na na. Ah! Naunsa ka? Sakit ka akong tiyan. Panuhot na na. Ah! Ano ko ate ba? So adyo kay puangod ba nag Samay ka ha? Samay ka? sakit nandiyan na nawa adyo kay puangod ba? Mutabang ni Problema nimo. Asig. Tarunga ko ha? Tangturong Tarunga ko ba? Tarunga ko ba? Ah, tama na. Ha? Sakit Pero ka. unsa mga tay? Sakit kayo. Kana Ashley, gaba na nimo na. Pre, alam mo.